Samtang nagkaanam og moderno ang mga butang, sinina, lugar, sakyanan, teknolohiya ug uban pa, anay gihampoy mga tao nga nagpabilin sa ilang kahilig sa mga karaang butang og disenyo. Karama, kwarta, botilya, postcard, libro, stamps, banknotes, plaka, sakyanan ug uban pa ang gihimo nga pangdekorasyon sa usa ka kafe sa Mandawi City. Ang maong dekorasyon sa cafe naghatag og gamay lantaw sa kagahapon. Ani ang report ni Femery Dumabo. Usa ka ba sa mga mahiligon sa karaang butang o usa ka sa mga millennials nga craving for history? Niya usa ka cafe diha sa barangay Subang Dako sa Dakbayan sa Mandawi ang bagong tambayan. Kaysa pagsud mo pala ang sugato ng imong pananaw sa karaang mga botilya sa soft drink, beer o mga patis nga labing dugay niini niadto pang panahon sa gubat. May mga kwartang papilosab nga sagad tuig 1800 pa. Kung alang sa oban, basura o way bilina, kung karaan na ang mga butang. Apan alang usab sa pipila, sama na lang sa tag-iyan ining cafe, nga dako kini og value og life-changing kung makapanag-iya ka niini. Sama na lang sa iya na acquire nga kining karaan na kaayo nga coin nga nitong 330 AD pa. Og kini usab nga telephone niadto pang 1800. Niya po'y mga tansad o karaang mga kwartang papel o kining bike, mga labels, banknotes, stamps o guban pa nga alang kanato basura na, apan kapuslan pa. Mukapi na sa 5 ka tuig silang nag-collection niini, nag-iisip nilang investment. Gani, adunay karaang mga botilya nga gipalit nila sa tag 5,000 pesos. Nagugulat na din ako, but I appreciate kasi it's really about our country, about the Philippines. Kaya okay lang. Bisag botilya lang siguro, murag big achievement na mo sa mga kolektor. Kay bisag tansan or botilya, stamps, dako rig palipay na mo mga kolektor. Bisag sa gawas tanaw nila basura, sa mua, treasure na para sa mua. Kining mga batan-o niyang kung nainganyo sa maong cafe, kay gawas sa lami ang pagkaong pasta, rice meal sa guban pa ang isilbi, ang ambience o decoration sa mga vintage nga butang ang nakapadani. Showing parang old stuff, like bringing you to the old times po. Sa giingon pa man nga ang mga vintage mas maayo kay matag usa niini adunay istorya nga makapahingangha. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabo, Balitang Bisdak.